Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining tulmanon, kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Elin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si RJ, 31 anyos, minyo ug may usa ka anak. Nagpuyo sa Mambaling, Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa kalit nga paghubag sa akong tiil. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Oh, abi na ko na kay duwa nga basket ron. Ikalit magsakit ang akong tiil, day. Murag lisod maidagan. Ha? Ano man na? Ambot lang. Kalit raman eh. Oh, ipaway lang una na oy. Ang sound straight sabi ang imong sigig duwa. Basig na strain na. O lagi. Mabitaw na nga nangayo na lang kong pasensya sa akong mga kauban. Na, ipaway lang sa nadung oy. Usa ba ng orasa eh. Maliit ako sa trabaho ini da. Maligo o dali-dali. Oh, agay! Ay! Dong? Dong, Ah. ha? Kay, kasakit sa kong tiil. Nasa man ka? Hinay ko no. Day, dili ko magkabarog. Tarong ay bidali-bigo ni tako Kay, eh. kay, may sakit ba yung akong tiil? Tatanawon ko nun ako eh. Kay, Dong? May hubag tuod ang imong tiil. murag maka-absent ko sa trabaho na. Kay, Sa imo na ng kadako. Wa man ko kay kontrols kaon. Mao na na. ma, Bata pa gani ka ha. Pero naa na kay gipamati. Kung dili gyud ka magmatngon ang sobra nimong pagkadako RJ, magka-problema gyud ka anak pohon. Nagtuo mo nga nindot kay nang magpadako og maayo, ha? ma. Daan pa ko nga magyaw-yaw yun. May pabuan ako sa sultihi da. Na, sabta na lang ng imong mama, gudong. Unsaon? Grabe bayag yun na siya ka health enthusiast. Pero may punto sa bayag na si mama dong. Basing tuod o tungod yun na si imong kadako ba? Saan mo sana ako, day? Di man ako kaya magpagamay. Mindset mo yun yung kinahanglan nimong i-train na anak dong. Una-una, aragyod sad na nimo nga di nimo kaya. Pero kaya ramang guna nimo kun. Day. Ay, saan man ako eh. Mag-usa naman kasi man nga may absent ko tungod dinig akong tiil. Pero hangtod karon, wapa maghapon ni maayo. Ay, ko na sa sweldo eh. Si Milton. Ako ka ba sa trabaho? Hello, bay. Bay, kumusta? Niya tao, nagpuyog yapon sa bahay. Uy. Nya, nayo na ka? Na, wapalagi eh. Uy. Hubag ang akong tumayo tiil. di ay. Hubag akong tiil. Na. Wala ikaw pa-check up. Ay. Bawo na ka. Wa may extra para ana. Nanguntahan naman ko si boss bay kung karon sa ka makabalik sa trabaho. Oh. Kaya kung until next week, wa gyapon ka. Basin taktako na kaway. Unsa bay? Tungod sa akong tuong tiil, nga murag way kaayuhan, hasta nga akong trabaho naapektaran. Kay magduha na lang kasimana pero wagi improvement sa akong gibati. Gani, maglisod ako sa paglakaw. Game na nako og tambal para hubag. Naarang-arang mahinuon kay murag mihiyos. Pero naagi hapon ang sakit kung akong ilihok
Labi na kung akong ilakang. Wa na ko mahibaw kung asa ni nako makuha. Kay wa masagid ko mahinumdom. Kung na tapilok ba ko, siya diyang nagduwa kong basketball. Nikalit naman gini siya. O gunya, Kumusta man? nawa naman yun ang hubagday pero sakit na maghapon. Unsa ka kung magpa-check up ta no? Nya, asa mo kwarta? So yan na lang gud nato panghuam si mama gud nimo. Na, samot. Yaw-yaw to. Mura man kag maanag ni mama nimo uy. Magyaw-yaw lagi to pero dili to kagwanta nimo uy. Anak gud ka. Nay, samok na kay day eh. Di na lang. Dong, mas maayo kung magpa-check up ka aron pagsiguro. Lisod na kung dugay-dugayo na nimo. Basit unsa niya anak simbak ko? Day, Ay mauna na nga akong giingon, RJ. Kung wa mo'y kwarta, ang kaso kung magsakit mo, pagmatgon mo sa inyong kaon. mama sad eh. Ano lang sige yaw-yaw di ma? Magpagamay lagi ko. Nahara ka magpagamay, kaya abig na sakit na ka. Ano lagi sige yaw-yaw di ma? Naunsa man ni siya. Ini anhigan ko din aron nga mga ikog tabang nimo. Unsa man pahuam ka dili? Pagawat, magkuha ko. Ay. Napulpog man ang imong bukog steel. Unsa dok? Buti pasabot nga kuwang ka og kalsiyum. Mo ba dok? Sige lagi na mo gatas. O sa man, nabay history imong pamilya sa low calcium? Murag wa man dok. Sige. Imni lang sige og gatas. Aba, resolba na. Salamat dok. May gani kay gatas ray kinahanglan. Mo lagi. No. Mas mosamot ko kadako ini kung magsigi kog inom og gatas. Kontrolo na lang yun nimo imong kaon ko. Ang kanon man yun mo ay makapatambok ug maayo sa katawo ko. Malalagi untag makaya na ako day. Makaya lagi na nimo. Tungod sa akong pag-absent og mga duha ka semana, nataktak ko sa akong trabaho. Ug bisan miinom na ko og sige gatas, naa maghapon ang sakit sa akong tiil. Labi na akong musuway kog dagan. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Kung tinuod man nga ubos ang akong kalsiyum, di na ako makuha. Sa kaliwat ba o mutunga ra gini siya iyaha lang? Ikaduhang pangutana. Sa tinuod lang, grabe gid ang akong pagdako karon. Dili gani ko maka-liston sa akong sapatos, kay dili man ako maabot. Posible ba nga tungod sa ni sa akong kadako, maong misakit ang akong tiil? Kay basin ba og gibugatan na gid ang akong tiil sa akong lawas, mao nga mikalit lang ni og sakit. Wa man gud ko mahinumdom nga natapilo ko. So wa pa nimo sakit? Ikatulo pangutana. Mag-usa na kasi mana nga sige kong inom og gatas. Pero ang sakit nga akong gibati sa wa pa ko magpa-check up, maura maghihapon. Dili ba na dia-dia dayon ang epekto sa gatas? Ikaw pa itong katapusan. Doon na ba mo'y ikasuggest nga tambal nako nga pwede na ko imnon gawa sa gatas? Kung doon naman, tagpila masab o kapila man ako imnon sa usa ka adlaw. Unsa man sanang mga pagkauna ang angay nako nga likayan ug angay nakong kanon. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, RJ. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa kini nga akong suliran. Anya na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional, behavioral ug mga drug-related nga mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Kasi klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede ka na padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o diba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.
ang atong makutong nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga kadaghan ko na biktima ani kayo sa mugod kini maginato ra bitaw ta purbida second class citizen gud ang tan-aw nimo na double standard gyud sud kag bangko nga nagkaphag ang imong buhok purbida tagdon ba ka suspitsahan pa nga hold upper zero. So dress how you want to be addressed labi na gyud muana ka ng lugar nga malagi na duwa ka mailhe kay og maglago lang ka wa gyud murag second class citizen tan-aw nimo mo withdraw kag kwartas bangko bisag na ba kay millions lisulisuron ka sa gwardiya. Okay ang atong magtatampo karon kadawa si RJ 31 years old usa ka may usa ka anak taga Mambaling ngusta na man taga Saiter ug mga taga Borderhold sa Nicolas Health Center no sa man to akong listahan ninyo sorry kayo no misplace na ko akong listahan sa mga taga Borderhood no Gamambaling musta namray ada akong listahan taga Borderhood Health Center si Lobis Mindo Balabo Cristina Marillo, Dr. Priya Basi, Abapo Almini, P. Navarro, Elvera Acosta, Rizarno, Abus, Olgo Mirapuentes, Van Philip Leonardo, Ala Jimenez, Waldin Kiruga, Madel Pornilios, Helen Laguso, Erlinda Ponce ug Priscilla Cruz. O ngatong mga staff dia sa psych facility. Kung na mo'y mga concern about psychological problems, you may dial 887-4232. Kung malikon, 887-4232. Natay psychiatric facility nga gitawag og psycher nanay mutang da sa San Nicolas, no? Brotherhood tapat sa Brotherhood Health Center. Regards dia sa itong mga staff, si Mera, si Richelle, si Para, si Derek, o uban pa, si Lalito, si Ryan, uban pa. Kaya sa psychiatric facility. Going back to our sender, si RJ, punto medical ang iyang concern. Unang pangutana, kung tinuod man nga low ang akong calcium, asa man nako makuha sa kaliwat o katunga lang gyud ni siya ning tunga ra gyud siyang iya. Sa imo nang pagkaon, as we all know kinahanglan gyud tag calcium no, mga seafoods na siya diha no. Dili lang calcium ko ublili mga other vitamins no. Tay makuha nga B1612, natay makuha nga mga uban pang mga vitamina dia. Ako lang ning tagsa-tagsaon na yung mga vitamina nga asa ni makuha. Kining vitamin A as in apple makuha ni nato sa carrots, sa potato, maka-improve din sa atong vision, sa vision pananaw ba. Eggplant, vegetables, kining mga vitamin D makuha ni nato sa silaw sa adlaw, sa gatas, sa mga oranges, sa itlog, na ani siya, na? So balik ko na ko, ang vitamin A makuha ni nato sa avocado, banana, na siya calcium, o kining vitamin E makuha ni nato sa kining gipagingon nako mga itlog, no? Itlog. Pasayan, na siya. Green leafy vegetables, no? So importante yun tayo. Unya, kung pananglitan na kinalang yung kag-additional supplement, you can take ning na ready-made na, no? Matay, pinaka-common na. I'm not advertising this, pero maunang gini-common na to nga mga vitamin C, no? Bunsi, neurobion, sa pamandiya ang madali dati ito over the counter. Kung kulang taan ni mga vitamin C, mo nang madali ka maluya, yelo ang imong panit, hindi mayo imong pagtanaw, dali ka mangatol. So mao na. Okay, so naana sa diet gyud nato makuha ni siya RJ, no? Sa diet nato sa makuha. Sunod nga pangutana. Sa tinod lang grabe gyud ang akong pagdako ron. Dili gani ko makaliston sa akong pabatos kay dili na nako maabot. Posible ba nga tungod sa dis akong kadako ong misakit ang akong tiil. Kay basin ba og gibugatan na gyud akong tiil sa akong lawas. Mao ni kalit lang ni og sakit. Wala man gud ko mga hinumdum nga natapilok ko sa wala pa nimo sakit. Kung malnourished ka, kining malnourished man god, either you are underweight, malnourished ka na, o you are overweight, malnourished gyapon ka. So we need to have ideal body weight based on our height, no? Nanay competition ana. Sa baning inyo RJ no, mambaling raman ka no?
magpagam ka kag nutritionist, no? Dito sa among drug rehab center, naamayan dihay mga nutritionist nga muariglar sa mga pasyente nga overweight. Ni mga atong tiil mao ni nagsupport sa atong body weight, no? Yung mag-ambak-ambak ka diha, posible ni siyang ma-disabled. Dili lang kay ma-fracture, kung dili ma-dislocate po, posible ang imong mga tendons and ligaments diha. So, para nga to confirm kung naabay na lisa o na-fracture diyang dapita sa imong tiil, mas mayo siguro ka ito ipa-x-ray. Pa-x-ray na to. Barato naman na. Para masuta na itong naabay mga na-dislocate diha or na-fracture. Sunod nga punta na, tulong pa ko na, mag-usanak kasi mana nga sige kog inom o gatas, pero ang sakit nga akong gibati sa wala pa ko magpa-check up kay maura gyapon. Dili ba ni diha dayon may epekto sa gatas? Okay ra man ng gatas, no? Ang kanang gatas okay ra na siya. But you need to take siguro analgesic. Kanang gatas na siya vitamin D. Pareha po na siya seafoods o mga pagkaon sa dagat. But you need to take siguro analgesic. Kung sa may mga analgesic na imong imon para di siya masakit. Kana kung wala siya fracture ha, kaya bisan pag mainom ka analgesic, kunya na fracture o dislocation, magpabilin ko ng sakit. Ang analgesic akong ika-tsugyot, may phenomic acid, ibuprofen, acetaminophen, paracetamol, o katong grabe-grabe na gud. Sigara na akong resita, sa akong clinic, o resita ko oxycodone, tramadol, or morphine. Ha? Magresita ko na. Alam mo mga intractable pain, na ako'y mga pasyenteng mga foreigners, ganahan sila morphine. So, kinanglan ng morphine o special prescription kay regulated drug man siya. Very effective against pain. Okay, sunod nga pangutana. Doon na ba mo suggest nga tambal na ako, mga na? Pwede na akong mainom. Gawas sa gatas. Gatas di man natambal. Kung ano siya? Anong source of vitamins? Pagpila man po kuno. Depende sa ang klase sa tambal. Kung sa mga pag-una ang angay na akong likayan, ug angay na kong kanon. Ang akong usually itambag sa akong mga pasyente, kaon mi sa kunsa gawas kong allergic ka. Gawas ko allergic ka ug pananglitan gani tagas na kag blood pressure, of course maglikay ka sa mga fatty and salty foods. Pero kung wala lang, pwede ra ka mo kaon bisag bisag unsa. Ang angay nimong kanon kaning mga rich in vitamins ng mga pagkaon. Ako na lang hingan no? Carrots, kung vitamin D ang tungkuan, kanang milk, na siya. Ya, kining itlog, igyok, na siya. Seafoods, orange, pwede naman na imnon. Kanon, kanang green leafy vegetables yun, no? Pwede na siya. Para ma-improve ang iyong vision, ang pamanit nimo, dili ka ma-depress, dili ka ma-irritable, ang sama sa uban nga mga tao nga kulang lagi sa mga necessary vitamins, mineral, dali masuko, moody, di kasultihan, singhag dayon. Okay? So, kasabot ka sa kong speaker mo, RJ, diya sa Mambaling.